Ato ang makauban ang atong amahan sa probinsya sa Davao del Sur, Governor Attorney Douglas Cagas. Sir, good morning. May buntag, Mike. May buntag sa atong kaigsunan sa Davao del Sur. Labi na sa Sigal sa Digos. Yes, sir. Subo ko nga tayo sa communicated na pasyente na ito karon. Nagtrabaho pa din sa Provincial Hospital. Frontline nito yun. Uutan ka tao. Yes, sir. Hinong biktima sa COVID. Ito masayad kung hindi ka ni. Actually, kagahapon, nagsugod ng contact Tracing. tawag na. Contact tracing. Tracing. Wala may nakita nga asa ang source yun, no? Mauna, Mike, nga ang subo ko, at the same time, usa kami ka-reminder na to, kita katawhan sa Davao del Sur. Usa kami katahinindom. Usa kami ka-challenge sa mga katawhan, mga barangay officials, municipal officials, city officials, provincial officials. Opo. Ato sundon kanunay, atong balikon i-review na to, atong butang sa Executive Order number 27. Oo. Ibalik-balik yung Mike para panungdong sa mga tao. Yes, sir. Kaya mo kaniyang usa sa labing tayong pamaagi, pag hitdumdum ka nung may, sa mga butang atong buhaton, uli buhaton, para makalikay kita sa COVID-19. Ang atong pasyente karon na-confined sa atong provincial hospital, sa isolation room, kaya doon naman kita i-establish isolation rooms, 14 kabok. 14, okay. Dili sa main building sa atong provincial hospital, dito sa likod. Okay. Ang atubangan, hindi na maagi atubangan ang atong mga pasyente. Ato sa likod, palabas ako sa TV nga another sa main room, agi, Dili. hindi na tinuod. So gilainan, gilainan gid sila Ang atong agianan. pasyente. Of course, hindi na mabistahan, hindi na ito mabisitahan, kaya delikado man. Opo. Pero, yatiman na siya gnahe sa mga doctors. Okay. Bilang doktor sa tanang involved sa sakit na COVID. Kanang moagi sa tubangan, katong ordinary sakit. Kana lang Talikodan sa ordinary. COVID. Okay. Kaya naman ito yung laing pasyente nga related sa COVID yung sakit, Oo. na magkatambal ka sa hospital. Opo, yes, sir. As we speak, Mike, samtang nag-istorya ito dire, nagpadayon pa ang meeting, emergency meeting sa atong mga doctors, o uban pang opisyalis sa atong provincial hospital. Aron mula ba ang protection na ilang mangunaan at aprobahan ka na, aron proteksyonan ang katauhan sa Davao del Sur. Labi na ang mga pasyente na di lamang COVID ang sakit. Other ailments na nasa sa provincial hospital. So sa ang akong tang hangyo sa katauhan, hadlok mo kita. Yes, natural na hadlok ta. Apan hinumdumi kanunay na ato na pa yung mga specific persons, responsible persons, nagatiman sa atong mga paglawas. Ang atong provincial hospital, with all its limitations, kanunay nagatiman, alerted ang atong mga doctors, kanang mga personnel sa provincial hospital. Gikan ni Dr. Masungsong, Dr. Bosotos, mga medical director sa atong hospital, o kubantang mga empleyado o mga opisyalis sa mga hospital. Ang inyong gobernador, kanunay kung gatanaw, kung siya gibuhat karon sa atong provincial hospital. Kagahapon si Vice Governor Cagas, akong isugo, pagkahibalo na ako, gikan ni Dr. Masungsong, na doon ay case, COVID case, sa atong probinsya, na empleyado sa provincial hospital, ipaagto na ako si Vice Governor Cagas sa hospital na yun. That was before 8 o'clock in the morning. Kung nag-istorya sila ng Dr. Masungsong, uban pa President Dr. Bosotros, wala lang ihok dahil sila talan. Ako, siguro ba ito ko ito, pero ganda-isan mo nga ayan nag-atugog. Mas pamisod ako, siyempre paparalyze sa atong probinsya. Yes, sir. So ako, kanunay kong tanaw sa TV, kayong tawag sa atong mga health officers, karon ma-aware ko, ma-inform ko kung sa development. As of today, as of this moment, stable ang kondisyon sa atong pasyente. Okay. Dili severe. Di ka tumatawag mild. Stable. May man yung pagkaon, may man yung paglatingok. Galing nga kay pag-testing COVID test kahapon, nakapataas ang karintura.
But there is no need for us to worry now so much. Okay. Stable ang situation, and I am hoping that with his cooperation, ang cooperation sa tanan, maka-recover na siya. Di man ingon nga ikaw nakasakit og COVID, Oo. katapusan na nimo. Mm. Katubi taw buhat sa buhok sa Davao, Oh, naayo man. Misor, na Ah. dito nakakuha infection sa sabungan. Oh, naka-recover man. Naka-recover naman sila, Mike. Tinuod na. Kita, ang sitwasyon karon stable. Mm. In the event, just in case, God forbid, mahimong severe ang sitwasyon sa itong pasyente, ipadala nato ka na sa SPNC. Kaya sila doon na more expertise on this matter. Mm. But meanwhile, there is no need to bring him to SPNC. Matod pa sa mga doctors, wala, pamanduwa pa kami sa mild stage. Ah, okay. Stable pag yung Nala siya kayo. COVID, pero dili pa, mild, labaw ng severe. Mm. So we will stay in our Davao del Sur Provincial Hospital. Kay ato mag-prepare ng hospital para ano mga sitwasyon ni nana. O magka-severe, ipadala dayon sa SPNC, Southern Philippines Medical Center. So kay sonan ko siguro tagas kini. Ipadayon ang inyong kalihukan apan please kung dili kinahanglan magawas ta. Ayo magawas. Ako magawas dito kay namang dito sinas Kapitolyo. Ano ko karon sa Kapitolyo? Trabaho man ko. Pero kapong alis si Sari ng lakaw-lakaw, ay maglakaw. Inumdumi kanunay ang inyong pagulong panglawas. Inumdumi ang panglawas ang inyong pamilya, inyong asawa, inyong anak, inyong mga igsoon, mga ginikanan, uban pa, nga suod sa kasing-kasing. Ang atong kanunay pagsunod sa sugo sa gobyerno, may number 1 na to protection na dili kita magkasakit COVID. Okay. Mike, Sir, siyempre kining nagpositive usa ka frontliner nato sa provincial hospital. Kumusta ba ang uban pa natong mga frontliner, sir? Okay ba sila? Na test pud ba sila? i-test sila gahapon, Mike. Okay. So okay Walay lang. usa kanila nga infected. Walay sila kanila nga doon na problema sa COVID. So walay angay kagulan ang mga katawhan sa atong mga frontliners sa ospital. Walay angay kabalakan. Oo. Kaya tested na sila. Okay, salamat, sir. Padayon, Mike, katubang ako reminders. Yes, sir. Nadiri, sir. I-repeat ko ninyo. Ina ang kauban sa ato sa saan. Yes, sir. Nga, i-repeat ninyo. Balikon Pero, dito. nung sa mga tao po sa buhaton. Mutuhop sa Kaya nag-ato unahon. man experience ka rin. Sa magkabok, nga balaka na ta. Tinood na. Ay, labigdan ka na kayo. Yes, sir. Hmm? Okay. Salamat, Mike. Thank you, Gov. Thank you. Thank you. All right. Governor Douglas Cagas, sir, good morning. Daghang salamat. Pahimangno na pod. Sige, nagbalik-balik. Gina-play pa nato tong recorded niya pahimangno. Unod sa Executive Order number 27, gilagdaan ni Governor Dudo Cagas nga napuno gito sa pagpahimangno. Pero usaon man, usahay makita na to especially sa Digos. Makita gid siguro na to nga naamang giubaw wa mituman. Sige, nagbalik-balik, bisag nakadungog na, bisag nakasabot na, gawas man lang gihapon nga naman kumpiyansa. Kumpiyansa o luag. Pero pahimangno gihapon sa Governor Dudo Cagas. Pinaagi din sa subihanan sa 94.3 Charm Radio. Pagpahimangno sa katawhan balik-balik para lang tamalwas. Para lang tadi matakdan. O sa man yung mapahimangno, i-play niya na to Torondods. Please stay at home. Maura na. Katong usa nga gitagaan o gitugutan nga mugawas, motoy dunay quarantine pass. Unya iniggawas niya kay na siya paliton, inigbalik mag-disinfect bag-o siya musulod sa ilang balay. Usa man pag-disinfect, ato lang gyapong isulti kay para makabalog yun ta. Manghugas, mangalkohol, ang atong gisuot, ang atong dala, dili nato isulod sa balay, diha lang sa gawas. Para inigsulod nato, iniggakos nato sa atong pamilya, wala kay gipasa sa ilaha, wala kay dala nga gihatag sa ilaha. Maunay pasabot sa pag-disinfect. Unya siya lang ha kanalang tigawas kanang head of the family. Ikaw pod niya gitugutan niya gitagaag quarantine pass, ayaw pod pagpataka.
Ayaw pud pagpasaya-saya sa imong kaugalingon. Ayaw kumpiyansa bisan paglimpyo kay ng tawhana, hinlo kay natanaw ng bayhana. Nga murag tanaw nimo grabe ka healthy. Ayaw kumpiyansa. Dili lang kita magdikit. Kay mao man pud nay ginahuna sa imuhang gihuna-hunaan. Sabtan ninyo na, kuwa ka na kumpiyansa sa iya at the same time siya po, wa po nagkumpiyansa nimo. Mo na nga, di yun mo magduol. Mura mong magnet ba nga, og balihon nimo, di yun magdikit. Tungod kay pareha mong duha. Pareha mo ba giluod sa inyong mga kaugali? Agay! Giluod sa inyong isig kaingon. Ang punto na ko, di mo pwede magtapad, di mo pwede magdikit, di mo pwede magunitay sa inyong mga kamot, di mo pwede maglamanuhay. Labi na nga, dili mo pwede maglagsikay og laway. Mo nang inig mo ubo, mo atsing, unsay pahimangno ng Gobernador Cagas, tabon yun. Mag-face mask yun. Sa Dodge, ug muhalok, labaw ng bawal. Ganahan kay mga virus ana. Agay! So dili lang day gihapon kay ta mabalaka. May gyud ni tawag sa Gobernador Cagas kay para magkahibalo mo ba. Una-hunaan ninyo tong duha nga nagpositive sa Davao del Sur, isa sa Digos, isa sa Matanaw, katong gikan sa Matina Galira. Dito na nakuha. Kumusta man sila karon? Luwas na ang ilang kahimtang. Naka-recover, nagpositive gito. Naka-recover. Stable pod ang ilahang kahimtang. Karon kaning ato ang nagpositive usa nga nasa isolation room diha sa provincial hospital, stable pod. Atong tabangan og ampo kining nagpositive labi na iyang pamilya nya unta makalingkawas siya ani. Kay kung gibati man tag kaguol kita ka taga Digos kay nalagi ni sa Digos, how much more kato siya? How much more ang pamilya? Pero huna-hunaon na to sama ning ni Gob nga dunay gay duha nga nagpositive sa toa na ulian. Nakalingkawas tungod kay misukol ang iyahang lawas. Ang iyang immune system busa kailangan ta proper exercise o gulay. Maunay advice ni Dr. John Masungsong, gulay exercise para musukol ang atong immune system. So kita nagtuo nga makalingkawas ng ato ang usa ka pasyente. Okay? So para dili ta magrabihan, para dili na nimo takod sa uban pa nga katong hinay o mga resistensya, delikado na hinuon atong tumanon ang pahimangno. Okay? Mao lang yun na siya. Maging gihigayunan yun ni Governor Cagas nga makatawag para magpahibalo, ibalik-balik ang pagpahimangno o pagpahibalo sa tao. Tuman na yung taon ta. Katong sa mga magahi pag-ulo, katong nagkumpiyansa ra, katong murag wala lang sa ilaha, tuman na yung taon ta. Para mahuman na ni. Diba? Para mahuman na ni ba? Kay ang first wave, wala na. Gipatay na ang ekonomiya. Mga ingon si President Duterte, ingon ni Governor pod na si Governor Cagas nga ang second wave, maglisod na gyud ang gobyerno. First wave lang daan, patay ng ekonomiya. Pag mag-second wave, paniunsaon na lang. Ang pangutanan na ba'y second wave? Wata kabalo. Pero pwede na ito mapugan ang second wave. Pinaagi sa pagtuman sa order. Maura man na. Wa man tay laing himuon para makalikay tay ini. Kanang nasa order. Sa ato sa Davao del Sur, Executive Order number 27, i-play na to. Maura yun na. Kung tumano na to na, matakdan bagog ka na narakas yung balay. Diba? Kung ang imuhang igsuon, imong mama, imong papa nga na quarantine pass, dili pod magpasaya-saya, di pod magpataka, matakdan bagog ka, makabitbit bagog silang virus, kundi sila mo itong tapok-tapok. Kung manghinaw silang tarong, mag-face mask sila. Dili. So kung tumanon lang na to na wala gyud matakdan, sigurado gyud na. Magpundo kag balay, sigurado gyud na di gyud ka matakdan. Okay?
Maunay atong tumanon mga suking tigpaminaw. Kung naa may second wave, basig gamay na. Unsa man ang wave? Balod ba balod? Makita man na nga paana pasaka nya ni baba o gambar ni baba ng kaso. Pag musaka na po second wave na siya, pero unta dili kayo dako nga balod. Gamay lang. Or kung mahimo wala na gyud. Tumanon lang nato. Okay?